Bye bye nanay. Uy, hug nanay kay uli na sila nanay. Hug nanay. Tara nanay. Oh. Nanay Virgie. Hug nanay. Hug nanay kay uli na sila. Nanay kay uli na sila. Ikaw ba nanay? Nanay kay uli na sila. Gi amin. Hug hay. Sige ma. Uy, pag magkaon balik. Lagi ito. Nga, ito na silang nanay. Silang nanay, uli na. Oh. Saan mo? Oy, dire na sila naglumagit sa buhan. Dire na sa inimo.